Boss. Video ka ba? Oh. Laba ka doon? Yan lang laba ka, boss. Laba ko boss, iwan ako ikasuot ko mga boss. Laba ko siya kaso guys, may trabaho na siya ugma guys. Trabaho pa ako, work. Kanas ay ako to trabaho boss, try tayo no. Straight, doyan na saan eh. Ay pagkaon na boss, larga na to boss. May papupunta ng kwarta boss. Nagkwarta ni Gole. Ay kabalabag guys oh. Higot na kay Awa lagi tiyan. Okay. Ngita ang kwarta boss. Usa pagkita kwarta boss. Ang link, nas kong lubot. Tata ba? Ay pag ma-viral na ta boss ha. Palitan ko ano. Isa. iPhone Pro Max. Luma to yung Tagsa ta boss. tagsatak kurlon. Ha? Kurlon. Tagsatak kurlon. Usa ito grupo na ta boss. Katong paglakaw boss ato Boulevard boss. Street road. Asa gion ng kuad. Asa ra gion boss. Saan? Ang Boulevard. Ara na agion sa buwan. Sa Liman beach pwede. wala bang ratang airport. Mama, ano na to sa mama ron? Nya alam may isa pa boss. Lang yun? Ha? Dali. Wala nga sa pa. Kuya kay nagmuda ko ng dagat. Kana mo ato ta kanang gamay ng dagat boss. Ikaw lingot na? Ayaw. Nuan? Ay mo ato ta kanang natay sa kayan. Pwede. Oh. Ya ano sa ta atong Boulevard dapat boss kana pag uli ato boss. Iwas na ba? Iwas na. Ng bakasyon na boss ah. Rira! Kaya pagkasunod bulan boss sugod na ta boss ug naka boss. Asan talaka na boss? Exercise na ni boss. Highway. Kay street biya boss no. Street road. Una talakawon pa Boulevard boss. Mana, parang gilamot-lamot. Guys, nalaman siya guys. Kaya para ni squad. Yan ang baho.